Nabulabog ang shopper sa usa ka mall sa Bahada, Davao City diyang miulbo ang sunog. Samtang 12 ka balay sa Kapatagan, Lanao del Norte, naugdaw. Ano ang report ni R. Jill Relator? Sa video nga kuha sa netizen, makita ang bagang aso gikan sa taas nga bahin sa G-Mall of Davao, alas 10:30 Lunes sa buntag. Gilayong gipagawas ang mga tao sulod sa mall. Hinuon, narespondihan kini dayon, hinungdan nga wala na migrabe pa ang pagkatag sa kalayo. Sa investigasyon, nagsugod ang sunog sa exhaust duct sa usa ka food establishment. Baga naman gud ang katong oil deposit dito sa katong ilang exhaust duct nga during sa nagano sila nagsugba-sugba daw dito sa sulod o gidakop sa kalayo ang katong oil nga naa dito sa exhaust duct nila. Ana sa 10,000 pesos ang ginabara ang danyo sa maong sunog. Mibalik sa gilayon ang operasyon sa mall, gawas lang sa maong apektadong food chain. Samtang dili ubos sa 12 ka mga balay ang naugdaw sa Purok 16, poblasyon Kapatagan, Lanao del Norte. Nagsugod ang kalayo sa balay sa usa ka Fernando Mabida o galing katay sa ubang balay nga sagad gama sa light materials. Gani, miabot sa ikaduhang alarma ang maong sunog. Hinuon, walay ka-report nga nangaangol. Gibara-bana ang anaa sa 200,000 pesos ang kantidad sa danyo sa maong sunog. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao.